Mga dali ra gud na. Ano man? Ugma ba? Nagadto na to sa lungsod. Imo gyud ubanon sa floor? Ako giubanon sa Floroy. Kapalitan man ako sayang nga binawakan nga relo para masamo to kagwapa. Maghinay ta ha. Ano maghinay man tabon? Na day uwan. Danglo day ang daan di ay. Buot na kong pasabot. Maghinay ta sa tong lihok. Dili ta magpataka. Magmatngon ta. Kay tingali unyag masipya ta. Ana? Mabulyaso na inuuni nga atong pagkabutang noon. Kanarabang naong nimo? Maski at pa sa imong lihok. Tinuod ka bon? Ha, mao lagi. Peligro bitaw. Kung mamalit gani ka para kang floor kay imo manggid ka siyang pinangga. Ayaw ang kuna ha nga ikay ni palit. Pananglit anang sayal, mupalit manggid ka. Sa buta lang daan si floor. Nga siya may nipalit ana dili ikaw. Gusto no? Gusto mo lang? Kaya kita maghinay sabda. Dili ta magpataka og palit ka ng mga mahalon. Di tang mo palit ra ba unta ko grillo nga tag 10,000. Nya din ako tangtangon ang tag kung akong sulubon para maklaro yung tag 10,000. Yaw oy! Ayaw na. Nga naman. Naunsa man ka tingali uyang mahibong ang mga tao. Tingali kung siga na ilang mata, makakita sa imong rilong mahalon kayo. Mupalit ka grilo, kanang yano lang, tagsagatos okay na na. Samang ka eh. Di mo mga tol manguguba sa baratuhon nga rin lugot. Mga tol gyud magka-allergy, skin allergy ko. Ayaw lang lagi yun. Na ang imong buhaton, kung ma-allergy malanggana ka, mupalit ka, Dr. Wong Sulfur Soft. Oo no. Pero di na di ko kapalit sa danig kanang sapatos nga tag 5,000. Ayaw lang lagi una ng mga mahalon lagi. Mun, yano lang, good ka lang. Di ta mahalata ba nga, kwartahan ta. Uy. Mupalit ra ba sa tunta kog sing-sing nga diamante kana naay diamond sa tunga. Unya kwintas nga cross nga naay bulawan. Ang sabi ka, oy, ayaw lang lagi una na. Kung magpabuhat ka na, okay ra. Magpabuhat kag sing-sing kunuhay. Kana nang unang kanang binuhat sa kwarta ba? Kunya, butanganin mo na siya murag kanang damayon. O, diamond. Damayon. Diamond nga kanang lubot sa baso. Kana lang una. Ayaw palabi. Kwarta nga sing pwede kwarta nga bulawan bon. Kaya na kwarta nga bulawan. Ti asad ani oy. Sa may bati. Di ta kapalit sa nindot na unta kayo pakwintas. Ay, oh, lagi nakasabot ko, ana. Pero sa pagkakaroon lang na. Karon lang. Oh! Karon lang ha. Ugma palit ha. Dili lagi, gaya sa dimog simod, oy. Uy, samantani. Di pag yun dato ani bon. Kung kita lang duha, dato, ta. Pinakadato ta din, he. Pero sa pagkakaroon, kana lang lagi una atong umanon. Sa mga oy. Lupig pa ditang mamamparing ani di ay. May pa si mamamparing ga plano mo palit og auto, submarino, eroplano. Sa mga mahimo na to na. Pero magpugong-pugong lang una ta. Kana si mamamparing. Okay raman. Kaysa matas mga tao, dato naman ang daan si mamamparing. Pwede man na makapangandoy bisan kanusa. Unya kita, bisag kwintasan pa siguro ka gold. Imong naong mura pagpala. Mausab no. Porteriro man ka. Magpatukod lagi tagbay kanang dako gyud kayo, kanang dako gyud. Hamugaway ta. Pwede sa kapalit og auto. Woo! Bisag magtagsa pa ka. Magtagsa pa ka. Magtagsa pa ta. Tagsa ta di. Mahimo gani bulldozer mo ako auto. Unya magpahimo tagdan nga kanang plastic, dili siminto. Ano man? Aron sayon ra kayong padaga na to padung sa bukid. Tungas? Woo! Ayun na lang na palit lang tag helicopter. Kay para wa na kapoy tungas helicopter atong paliton. Pwede.
Kung maabot sa panahon. Karos ka na maabot panahon na ba no? Basta, ay lang pagdali, good. Sus, kung maabot na panahon na, magminyo gyud ko. Ay, pagdali lagi. Kaminyoon na kay ko. Ganahan ko kita sa akong liwat. Kaya nga no, trato na mo si Flor. Dili pa, pero mapuno tong baril, siguro gyud. Si Baril. Di naman kung may kasabutan ni Flor nga magtigom ko og sensiyo. O sa kabaril, kung mapuno na magpakasal dahil may dayon. Dali naman na puno, libang ka Sabi ni. ako eh. Puno Ayaw siguro ako eh. Ang gugma mon, dili mahaylog kwarta. Kung palang litwa, mahigugma ni mo si Flor. At sao naman lang. Aw. Ana nang higayon na nga magkinamot ko. At sa may kinamuto ni mo. Magkinamot kog kaon. Gigutom na ko. Mga on tayo na pa'y paksiw diha. O na, akong ipakaon sa iro. Nagpalit kog bagong inasal. Dako. Dako. Kaon to na. Ako ang tunga ha. Imo diri lubot dapit, diri ako o dapit ha. Magukad na lang. Sige na, day kayo ni tatay, doy. Sige na ba? Labing maayo, ikay moingon para ditso. Sukmato na sa taan ng tatay. Mas may nang ikaw kay may man ka musturya. Na, ako. Inasad ni mo, Ako nasad ani, ako nasad permi. Ilang good. Sulti pa na siyang tatay. Oh, Ay, unsa man mo nga? Di pa mo dinhi ang uban to na didto. Kamo di pa mo dinhi. nay, ikaw lang akong bapa ng hero, nay, be. Aron madali ba? Unsa man na? Kuan ba? Nakipaliton sa lungsod, ugma. Nya maadto man silang Bonnie og si Simon. Ganahan lang unta ko ba mukuyog nila. Kuan nay, doon naman sa siya palito nay. Balik sa gradyo. Unsa? Palit ka gradyo? Anya, may kwarta day ka. Wa good. Nalay ka may tinigom ba? Tinigom. Kay bawo ka, linibo intaw ng radyo. Sagdi na lang na good. Basta makasulo lang ko sa libertad. Nya, kisa man na imong kuyog. Silang Bonnie og Simon. Manuriyam sad sila ugma didto. Sige, musugot ko. Pero, ikuyog nimo si Andoy. Kay di nimo pakuyugon si Andoy, di sad ko musugot. Nga, pabangitaon niya ko ni tatay sa kanding. Kadiyot roman ta doy. Mananghid sa akong tatay, kay bunalan niya ako atos latigos kabaw. Di ay ka o ebi ang bayuta ka. Basta nay ha, sugot na ka nay ha. Musugot lagi ko kung iuban nimo si Andoy. Pero kung di, awa. Alagi kuyog lagi ming andoy. Tana, mamalik na tayo to, pangitas kanding. Kay! Ikay dumaahas mga tao nga musuroy sa mga dapit nga ilang gituhang to ang kanding. Okay ra sir. Doon ako'y gipapalit nga rebintador. Apuri ang tanan. Apil lang bata ha. Roy! Mamangno lang ni. Kinahanglan nga ang pagpabuto sa rebintador adto ra gyud sa kakahuyan. Saksabutan. Kinahanglan nga di buhaton papabuto dool sa mga balay kay tingali mga suno ko niya ta. Oh sir. Pagsabot mong duas din siyo, toy. Sabot mo. Ya kinahanglan ang papabuto sa rebintador, dungan yun. Or maulpot yun ang kanding. Pila na ito kabog ipapalit ni mo, sir? Basta, daghan to akong ipapalit. Mukabatok mga 5,000 pesos. Wapay labot ang binggalang kwitis ato. Mura na tagbagpasko, ani, sir? Oh, mao yun. May nang daghang pabuto. Pero mugawas yun ang kanding. Murag. Gawas ka ng kanding nga, sir. Kaya ang uban gani, namalip sa pabuto, sir. Doon naman gani uban, namuhat sa glantaka. Kasi paano na noon. Oo, mao bitaw. Pero kinahanglan nga, pahimungnuan yun ang mga bata, ha? Warningan kinasla nga di magpatakag pabuto.
Kitingalig mausap lang apelido. Mahimo ng pungkol. Maog yun. Saan na sila si Sidro o siyang paring? Niya pa na din eh. Ni apa lagi sir, gahay kay mga o. Saan na ilang gusto? Hindi na silang 2 months gusto papa. Supak mo yun. Sus, si Mamang Paring sir. Masukol ka rin, magdita kay tanan. Ngita, gina sila gubot da. Tay. Tay. Oh. Hamas, Flor. Tuwa dito ay, masugatan to nato ron. Ay, tinod-agyo ninyo pagpangitang kanding ha? Ha, di ta maglangay-langay ha, di agluya. Kasi Sir Marlon gusto ko na makita ng kanding. Lagi ko no. Naibawa mo? Ha, naibawa ka nga. Nagpalit na ba itong pabuto? O ubang pang pabuto? Aligri day kataan ni ron. Kay mura de tag padung mag-celebrate og New Year kay magpabuto man. Tay! Uy. Tay! Tuwa ditong uban tay ay. Musuot ko na to sila lasang. Hoy, ugma, nagabot pabuto ha? Ato ta sa kalumbuyan ha? Suot ta sa mga kakahuyan. Ato ta dito magsaba-saba. Nakaadtog sayo tayo ay. Ano naman? Muadto biya si Flores lungsod. Nananghin na siyang nanay oy. Ito tay. Isa may kuyog mo? Si Andoy. Si Buni ug si Mon. Sa? Di ko masuot. Di ko masuot. Ano di mo ka musugot tay? Di ka masugot. Musugot ka na. Alaki na inyo ubanan. Bayot manus Andoy tay. Bisan pagbayot. Bisan pagtumboy. Di ko masugot. Ano pagsupak-supak ha? Tay. Kadiyo tra. Di ko masugot. Sa? Tatay. Mupalit ra ba nag-graduate si Flor? O tay. Mapalit ka gradyo. Ulagi. Ano na kay kwarta? Ang! Palit bagod tagway kwarta. Di magkakwarta. Tinigom. Pila man na yung kwarta? Ito kay 30 pesos tay. Kapalit na nagradyo. Ay tuguti lang guna si Flor tay. Uy para nga na tayo radyo ba? Kita ragay way radyo diri. O di na takinahal palit radyo. Kaya imong inaanay, dako sa baba. Labaw to radyo. Way bateri-bateri. Nautro man pug ka. Sumpog ka. Sige muglalis. Yan, isugot naman tos nanay tay. Di ba doy? Oo. Sugos nanay uy. Kanira man usay sa pakiro. Pakiro. Ananghin na yung nanay nyo. Ulagi tay. Sugot lagi sa nanay. Basta magkuyog ming Andoy. Mo gyud tay. Sige na tay kuyog lang. Sige. Bahala mo di ay. Gabaw mo na mangita, tas kante, maglangay-langay gud mo. Basta tayo ha nanangin na biya mi nga. Alam mo di. Ah.